ganda. Magsuroy-suroy kita sa buntag sa Diyo. Good morning kabalian. Good morning kabalian. Southern Liti. Buntag na nang mata na ang mga tao diri sa kabalian. Sorry pa more. Mag-jogging ta, samtang mag-jogging strolling around kabalian. Dura pa more. Morning kabalian, guys. Nag-strolling lang kami, guys, sa buntag sayo. Dura pa more. Durahin more. Nagsuroy-suroy sa kabalian. Hit pa ang kalibutan. Hit pa ang kalibutan, guys. Mauni, guys, ang Santa Cruz boundary San Jose. Wow na wow. Panay sa iyong mga balay. Dura ka more. Durahin more. Nanang eskwelahan, abot na ko sa among balay. Kay doon nag-eskwelahan, guys. Abot na, guys. Good morning. Good morning, Philippines. Thank you. Ngit ko man. Ngit pa ang suga sa kabalian.